Ang insomnia o sa kalapad nga sakit sa populasyon ug hinungdan sa pagkunhod sa kalidad sa pagkatulog, ang tawo nga nag-antos niini nagkinahanglan og taas nga panahon aron makatulog bisan pa sa mga panginahanglan siyang lawas o gisakit sa kanunay nga pagmata. Unsa ang mahimong hinungdan niini nga sakit? Insomnia mahimong ipasabot as chronic sa diha nga ang disorder nagpadayon og mulungtad labaw pa kay sa 3 ka bulan o sa hamubo nga panahon kung kini panagsa. Mulungtad kini dili moubos sa 3 ka bulan og sagad nga nalangkit sa usa ka kahimtang sa hyperarousal. Ang mga hinungdan sa chronic nga insomnia nagdepende sa pamilyar sa insomnia, edad, dali nga paghinamhinam, babayi nga gender, mga tambal o sakit nga mahimong hinungdan sa mga sakit nga makapugong sa husto nga pagkatulog. Ang mga hinungdan sa hamubo nga panahon, insomnia, nagdepende sa daghang mga hinungdan, kalikasan, genetics, psikolohikal, pagawi. Ang pagkatulog importante alang sa kinatibuk-ang panglawas ug kaayuhan, mao nga kini mao ang angay sa kaso sa insomnia sa pagsiksik sa mga hinungdan ug sa pagsulbad sa kasamok sa labing madali. Sa among website www.medfor.care makita nimo ang daghang uban pang sulod ug mga insights. Umari o bisitaha kami. Magkita ta sa Med4Care.